Kini atong latest weather update Friday, May 14, 2021 ug sa latest information ng bagyong Krising. Ang Tropical Depression Krising nahimo na lang na low pressure area ganihang alas 8 sa buntag ug padayong kini nag-irog padong sa may Sulusi sa mosunod ka unom hangtod sa 12 ka oras. Ganihang alas 10 sa buntag, ang sentro ng low pressure area na sa vicinity ng Piagapo, Lanao del Sur. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining low pressure area. Ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Mayong Adlaw.